Hi guys, good morning ninjong tanan. Today, good morning na bi. Bi. Hi. Good morning. Today guys, mo tumis. Karong buntag mo tumis merkado. Kaya mong ngita mig bugas. Palit may bugas ron. Nay nag-sponsor og para bugas. Pangbugasay. Salamat kayo sa mga sponsor. Ron madyo man ang tagnaan na. Kita-kita ratad. Basta i-update mo na hupuhuaw unza og na ay palit pan ato mo ha. Palit kon may pan. Ano mo tong mabinlan tag pan. Kay grabe kupot man pud ang pan dagto. Ngita mig bugas ron. Kalubong buntag pa. And then tao. Dagdag tao dagto. Di ka pwede uban ni mama kay crowded ka jo. Tao ato. Dagdag tao. And then da uban ka, di man pwede uban bibi. na tao ato andon. And then tao ani. Dagan kanong tao. Guys, haramong i-update unza og kanang na ay makapalit ng bugas. Aniras bay na i-video di ko mo video sa merkado. Kadaghan ka Wala to tao, sa'yo. duwares. Dahil naman napalit duha ka sako guys, di Review. Ini isang bugasa. Review. Ikaw din naman napalit mo na niya mong ipang-repack karon. Ikaw tig-repack pa. Ako tigbangan. English. Ang darling mo itiguan. Ang maangay. Ano may panakata doon? Repack naghang palalab. Sa ako tigbangan karon. Timbang ka rong ma. Ako po na. Kapod haman yung bubbles. Bubbles. Ano yung kakaon mga tao? Pagsakat lang kaon. Ang lugaway. Kuan. Salamat. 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 Sa imong kuan. Salamat kuno kaso te. Kumbati pa. Kaya ako tigkuan ron. Ako mo itig ka ng tigbangan. O nagida nag isang bahin. Lakad. Nakinusulat siya. Ako po galing ka mo. Ken. Tigbangan guys. 3 kilos kada kuan. Paputog-putog sa mo. Sa ano may lugawon? Lugaway ba? Ano? Na, gamay. Tingin ko diya. Tingin. Mauban ka mo. Ano eh? Wa na siya. Wa, kadaro lang. Sulot na. Di kumutuo ba? Kumutuo. Sulot na kong baile. Ilya! Namin sa kababol. Magbabots ni mo, atag duwa. Buong kain. Maring ko ano lumahaman kay ma-distribute na mo dawa. Okay, taas na lang. Gail! Tapos pikas ka, ulit mo. Di ba si Gail? Kuya, connect ko na kuya, bita ba pa kabi? Gila yan. Ha? Butad na sa lupin, bi. Pila na ka, 200. Lupin. Ako, pati na. Mo ba? Kumbati pa. Karong napay lugawon ning taon. Napay amang lugawon dari. Tindahan sa kay dara na pang panganan. Ano guys? Kami anong pagsang ko ano? Ha? No. Ano? Mio. Robot. Mio. Marshall. Robot. Oras ko yun. May oras na. Sunday pa. Ha? Tapa mo kayo isa sunday? Sa? Duha mo kayo tawag gipalit. 3 kilos each. Mga na naman ay lugaw-lugawon guys. Ano to na ibangan ka rong kuan. Madara lagi si Day. Duga lagi si ka. Sana pa. O diba? Ikaw man nagdugang. Yaya mo.
ni. Baligja sila bugas. Hapa ka kuya, hapa ka kuya. Hapa ka kuya. Kuan baka nang Hapa ka na naayos kuya. Pagkanta Da, ka da, na. da. Five. Hapa ka. Diba tag 100 ka buok. Bali anak day, bali aday. 100 pesos kay silupin. Ha. Nag mo mama, iba na ako nagbulag mo. Bakay ko ni mo. Wala ba kayo isip sa container? Isip ko Ado gani kay diay silupin. Na palit. Matay ka. Diwali ka na. Sige. Ganda. Oh, nakatong. Mabugtong ganin. Bitan ka. In. Okay. Bitan ka. Magaw guys kay rang inita. Pada day. Natag ni Papa Bi. Give ni Papa Day. Natag ka sa lupin. Pang abi. Give ni Papa. Dengar na Kain na. Kain. Kain. Dengar na ya. Ito na. Yang maging bolot bolot. Ato ni na may i-distribute guys dito sa katong maabti sa hapon nga pang distribute namo kung ihatan nilang floramid. Kanang zalahay na ag kuan ni sponsor. Tara. Zahan ngi sponsor ni ate namo nga pang gi-share. Wala natin. Ano pa ibangan? Papatimbang. Baas motor.
ka. Hindi pangilabot na ha. Ya, ikaw tiko sa lupin niya, be. Igbukad ya. Hindi, kung bukad sa lupin. Sama na. Lagi na. Ngayon, Sama ka na. Tanong ko ba? Tanaw. Tanaw mo dali. Kita ka rin. guys. Guys, ko yan. Ha? Sa katungwa maabdi gahapon mo na amang pang tagkaroon. Kung nahataga na gahapon, ito. Katungwa maabdi mo na amang ipang puno. Ang sponsor dan ilahi na. Salamat ka Jo Ate Jo sa inyong sponsor. Sa imong ihatag. Dito sa pas na ka. Ito lang angay-angay. So, ano kayo kay bahin runok? Ano kayo sa lupin? Mo ko tig 35 kung may ilo na eh. Ha? Mo ko tig 35. 5 pieces. 35 pack. Pa. 35 pack. Nasa nas mga 34. Ang karaban na. Dahan pa na. Dengan gusto ya. Parang sobra ka na. Kyle! Kuya damay sa gamay guys, mari mo dang agon. Kaya ka Damay ka ba ko? Lagi. Sarga kilo ang report. Guys, manari ag napak na ag na repack na mo kay. Ilan ka putos pa? Ipak na. Ang ipano pila ka putos ni guys. Pila ka sa lupin. Oh, may tingog. Pila na pa? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 33. So guys, na 33 ka. Wala ko daring ka siya. Guys, 33 ka. Silupin. 33 ka putos ang mga nakuan guys. Sa mo na ite. Guys, ang picturean. 33 ka putos tanan sila guys. Muna atang ipang kuan ron, muna amang ipang distribute unsa. Tataod, ning magpaliud to. 33 pa. Palihog lang magkugdas ka Jerome. Sid, ha. Hana lang ipada guys kay murag lajo-lajo to didto katong wa ma ko ani na maghapon. Ipada kay
Hindi naman pa isang brother. Luko. Salamat dahil kaadyo sa nag-sponsor dani. Sa kanang naibugas. Sa tapay mga makaan sa mga bata. Dagan ka dong salamat te sa imong gi-share nga blessing. Nga mo na mo pang gi-share dari. Sa kanang dari sa mga dapit. Dahil malipay na dyan dani ang maabtan daning mga kuan ang bugasa. Makalibre na dyan yung pila ka lugawan. Parang sobra pa po nis lugaw, pang lugaw. Guys no. Salamat ka Ate Jo sa imong gi-share nga blessing na mo. Lipay ka azong mga kuandari makadawat. Mahinat ko nga daghan pang blessing nga moabot sa imong tibok pamilya. God bless ninyo tanante. Iba ko mo tanaw sa kanan ite. Yes kinkinot ubanay man na pud mi magkuan distribute ha. Mine is luto. Luto. Mani pang distribute unsa. Pila man ka kilo mang. Ang sangit na. 3 kilos kada isa.